Pila ni Kristo maayong hapon kaninyong tanan. So karon may no aduna na po kita ipaambit o isang yaw mahitungod kini sa pulong sa Dios. So karon may mga igsoon ang atong pagahisgutan is about sa bunyag. So ano no nga dina sa atuang simbahang Katoliko nga anong ato mga kabataan o bibi pa lang bunyagan na medyo no. So kanang bunyag medyo is mao kana ang nakaambit kita diha sa pinaagi sa kinabuhi ni Kristo medyo no. So ang diha sa iyang pagkamatay o pagkabanhaw no. Sumala din na sa Roma kapitulo 5 bersikulo 10 medyo. So atong basahon medyo no para makita usab ninyo og madunggan sa tanan no. So Roma kapitulo 5 at atong basahon medyo no. So Roma kapitulo 5 bersikulo 10. So, So, atong i-highlights po no para makita. So, kung nagay nga di, kaniadto mga kaway pakita sa Dios, pinaagi agi pasiguli kita ngadto sa Dios, pinaagi sa kamatayon sa iyang anak o karon nga kita napasaguli na ngadto sa Dios labi na gayud nga luwason kita niya pinaagi sa kinabuhi ni Kristo. So mo na mission no, pinaagi sa kinabuhi ni Kristo, giluwas kita may so katong kamatayon ng pagkabanaw ni Jesus may didto ra ba to taman may so katong time nga gilansang sa cross o nabanaw si Jesus nabanaw si Jesus so didto lang to nga time mga igsoon no apan makaambit kita niya na mga igsoon so pinaagi na sa so kay kato first century pa man to igsoon no so pagabot na pagkahuman sa iyang kamatayon o pagbalik na dito sa langit ng Sonso. So, kana nga paagi o nakaambit kita men no, pinaagi sa bunyag mga igsoon to. Kay sumala usab din na sa mato din na sa Juan kapitulo 3 bersikulo 3 ug 5 menson no nga dili kita makakita sa gingharian sa Dios kung dili pinaagi sa pag born again o pagkatao pag-usab mga igsoon no. So atong basahon mga igsoon dina sa Juan kapitulo 3 bersikulo 3 to 5. So itong i-highlight ko no para mas maklaro. So nga nagaingon din si Jesus mitubag sultihan ko ikaw walay makakita sa gingarian sa Dios gawas kun siya matao pag-usab. Kung saan man pagkatao pag-usab sa usa ka tawo nga tigulang na makasulod pa ba di ay siya sa tiyan sa iyang inahan aron pagpakatao pag-usab nangutana si Nicodemo. Si Jesus mitubag sultihan ko ikaw walay makasulod sa gingarian sa Dios gawas kun matao siya pinaagi sa tubig ug espiritu. So mao na mention no pinaagi sa tubig ug espiritu. So kanang tubig mention is mao kana nga nagasimbolo kana sa bunyag mga igsoon no kay sa diyang gipakita ni Kristo no nga ang diha sa pagkabunyag niya mga igsoon no. So mao na tong giisgutan ri ang bunyag mga igsoon dili lang paghugas sa ato ang mga hugaw sa lawas kun dili paghugas kana sa sala. So matud pa usab mga igsoon no. So kana may igsoon no ang bunyag paghugas sa sala. So basa man nato na diha sa Roma kapitulo 22 bersikulo 16 mga igsoon no. Nga nagaingon man diha ang bunyag is mao kana ang paagi sa paghugas sa sala. So nganong ug ang gamiton dinha sa ato ang mga pinalangga nga mga dili katoliko kanang Marcos 16:16 nga nag-ingon man diha mga igsoon no. So atong basahon mga igsoon para mas maklaro o makita usab ninyo no. So Marcos 16 bersikulo 16. So nga nagingon din ang moto magpabunyag maluwas apan ang dili moto silutan. So mao na ilang gamiton mention no. So apan mga igsoon so mato nila ang bata na abay pagtuo. So mo na mention no o ang bibi na abay pagtuo. So kana may igsoon kung ato kanang supakon ang mato din na mention no ang supakon nato ang pulong sa Dios mga igsoon. So nakasala kita o gisupak nato ang Dios mention kay sumala din na sa Marcos mention no. So Marcos kapitulo 9 bersikulo 20 42 mention no nga kung mingon kita nga ang bata ang gagmayng bata walay pagtuo so nakasala kita unisupak kita sa Dios mention no kay mato dinhi mention so atong basahon mention no. So sa Marcos kapitulo 9 bersikulo 42. So nga ang gagmayng bata mention aduna na yung pagtuo. So tungod kay kabubuton ka na sa Dios so ang Dios ang nagama kanato mention no. So muna no bisag naa pa ta sa tungtian mention so aduna na kitay buot mo na mention no. Kini pamulong kini og nabasa na to no makita ninyo no. Kung sige ngon dinhi mention bisag kinsa nga makaangit sa pagpakasala nining gagmayng mga bata nga nagtuo kanako maayo pa nga higtan og usa ka dakong galingang bato ang liog o ang iyang liog o gitambok siya sa dagat. So man na no. So kung supak kita dinhi no, gagmayng bata. So aduna nay pagtuo. So nganong kitang mga Katoliko nga bunyagan magyud nato nga gagmay pa ang mga bata mission.
tungod kay mga igsoon aduna nakitay sala nga panulundon. So sumala din na sa, so atong basahan mga igsoon, no? Sumala din na sa Salmo, Salmo Kapitulo 51, versikulo 5. So, aduna nakitay sala may suno, anaapda, diya pata sa tiyan sa tumama. So, nga nagay din, dautan ako sukad ako mahimugso, ug makasasala sukad ako gipanamkon. So, napa daw sa tiyan may son, so daot, makasasala na. Ug sukad nga pagkahimugso may suno, dautan na. So, mo na may suno nga pinaagi sa bunyag may son, sumala sa itong na hisgot ka ganina, no, ang dili ta kasulod sa kingarian sa Dios kung dili ta matao pag usap pinaagi sa bunyag. And then mao ka na mission ko, so nagaingon din na nga ang bunyag ba is makaluwas. So mato dinhi mga igsoon, no, mato dinhi sa 1 Pedro kapitulo 3:21 mga igsoon nga ang bunyag gayud is makaluwas. So 1 Pedro 3:21. So mo na migsyon, no, nga kitang mga Katoliko ato yung gibunyagan ang mga mga bata o mga bibi pa lang kay tungod kay aduna nakitay mga sala nga panulundon ug mato dinhi mga igsoon sa balaang kasulatan o sa Biblia nagulagway kini nga ang bunyag is makaluwas. So nga nagingon dinhi nagulagway kini sa bunyag nga karon nagluwas kaninyo dili pinagi sa paghugas sa buling sa inyong lawas kun dili pinaagi sa pangaliyopo ngadto sa Dios gikan sa usa ka hinlo nga konsensya ang bunyag nagluwas kaninyo pinagi sa pagkabanaw ni Hesukristo. So man namig no, ang bunyag is makaluwas gayon. And then dinhi mga igsoon, no, ang atong pamalandungan, no. So bisag kinsa naman may nagbuhat karon nga nagbunyag mga igsoon, no, apan ang ato ang punteriya diri mga igsoon. So kung kinsa to ang gisugo sa Dios mga igsoon, aron diin nga giingnan gyud sa Dios nga kung kinsa o dapat masunod-sunod ug naa gyud kay connection sa gikan sa gisugo sa ato ang Ginoong Hesukristo, no. So kinsa ang gisugo sa Dios mga igsoon? Ang iyang mga apostoles o mga pari mga igsoon, no. So mo na maigsoon, so atong basahon din na sa Mateo 28 nga ang gisugo din na maigsoon ang iyang mga apostoles. So ang mga apostoles maigsoon mga pari na sila, no. So mo na. So Mateo 28 versikulo 19. So nga nagaingon din tungod niini sa inyong pagpanglakaw himuwa nga akong mga tinunan ang tanan katawhan sa tibuok kalibutan bunyagi sila sa ngalan samahan sa anak ug sa Espiritu Santo. So mo na maigsoon, no, kinsa day ang gisugo sa Dios? So ang iyang mga apostoles o pare. So ang mga apostoles mga igsoon pare ba? So atong basahon mga igsoon, no, nga ang mga apostoles mga igsoon mga pare gayud, no, sumala dinhi sa Biblia, no. Roma 15 Roma 15:16 mga igsoon, no. So nga nagaingon dinhi gihimo akong sulugon ni Kristo Jesus aron pagalagad sa mga dili udiyo. Nagalagad ako ingon nga pare aron pagwali sa maayong balita nga gikan sa Dios aron mga dili udiyo dawaton sa Dios ingon nga halad nga gibalaan sa Espiritu Santo. So kini nga sulat mention sulat ni San Pablo mention, no, usa ka apostoles. So nagaingon dinhi nga sulugon ako ni Kristo Jesus isip usa ka pare. So mo na sila ang mga apostoles mention. So aduna gayoy connection gikan sa mga apostoles mga pare mo na mention, no. So kung mubunyag kita nga dili kita nasubay sa gisugo sa Dios mention, so mamahimo ka ng useless mga igsoon, no. So mao ka na migson about sa ato ang pag-share about karon about sa bunyag mention, no, nganong bunyagan gayud nato ang mga bibidina sa Katoliko, no. Sama ra sa kaniadto migson sa daang tugon nga ang paagi sa kaniadto migson nga pagkatao sa bata, so wala pa niabot si Kristo, no, ang pagkatao pinaagi sa ilang pagtuli. So mo na, no, pinaagi sa pagtuli di na sila mahiusa sa Dios mention, no. Kay sumala din ni mention, no, atong basahon mention di na sa pinaagi sa ilang diya sa pagtuli mention, no. So atong basahon din na para masayran nato nga sama ra na sa kaniadto nga balaod mga igsoon, no. So dinhi mabasa nato dinhi sa Colosas mention, no. So ato na lang nang i-appeal mention, no. So nganong aduna gayoy bunyag nga bibi pa lang sa ato dinhi sa panahon na ni sa New Testament o kang Hesukristo bibi pa lang bunyagan gayo, no. Sama sa kaniadto mention, no, nga mga 8 pa ka adlaw giputuli na ang bata aron dia mahiusa sa ato ang Ginoo, no. So ato masahon mention, no. So mo kana. So nga naging gituli ka mo diya sa inyong pagkaiusa kaniya dili sa paagi sa tawhanan kun dili pinaagi ni Kristo nga mao'y timaan sa
timaan nga kamo naluwas gikan sa gawom nining lawas nga makasasala. So muna migson ang tuli mga igsoon mao kana, so mao kana nga compare kana karon sa bunyag migson. So kaniadto sa daang tugon o sa kapanahonan sa mga ni Moises migson, so tuli walo pa lang kadlaw tuli una para maiusa sa ato ang Ginoo migson. So mao lang kana migson nga atong share ng inaut kita nga unta aduna na kamo gamay pagtulunan nakatunan may tungod sa pulong sa Dios ug pagtulunan isip katoliko migson. Sa subliyon ko pag-usab maayong hapon kaning tanan ug dalay ko ng Dios. God bless.